Praise the Lord. Hallelujah. Mayong gabi sa mga anak sa Diyos. Amen. Ananasabta alang sa pagpamati sa pulong sa tong buhi nga Dios. But before ta mamati sa pulong sa Ginoo, ato nata sa ato ang church declaration. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth, and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Katong atong ginideklara karon igsoon, to ang mga pulong nga atong ginasaligan nga magamanifesto sa atong mga kinabuhi. Amen? O magapadayon ta ato ta sa ato ang foundation text karong gabi una alang sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ug ang atong foundation text atong pagkakuhaon diha sa Genesis chapter 11 verse 1 to 9. Ang pulong sa Dios nagaingon: Ginauluhan kani dinhi og ang turi sa Babel. In verse 1, kaniadto usa lang ang pinulungan sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan. Sa ilang pagbalhin-balhin gikan sa sidlakan, nakaabot sila sa usa ka patag nga dapit sa Shinar, ug didto sila namuyo. Unya mingon ang mga tao, magtukod kita og usa ka syudad nga may turi nga sangko sa langit, aron mahimo kitang bantugan ug aron dili kita magkatibulaag sa tibuok kalibutan. Busa nagbuhat sila og mga tisa ug gipagba nila kini og maayo aron mogahi gayod. Tisa ang ilang gigamit imbis bato, ug aspalto ang ilang gigamit ingon nga semento. Unya gitan-aw sa Ginoo ang pagtukod sa syudad ug sa turi sa mga tao. Mayon siya, kining mga tawhana nagakahiusa ug usara ang ilang pinulungan, o kining ilang ginabuhat sinugdanan pa lang sa ilang pagabuhaton. Sa dili madugay, mahimo na nila ang tanan nga gusto nilang buhaton. Verse 7, busa, dali, manaog kita ug libugon nato sila pinaagi sa paghatag kanilag lain-lain nga pinulungan aron dili sila magkasinabtanay. Busa gipatibulaag sila sa Ginoo sa tibuok kalibutan ug naundang ang ilang pagtukod sa syudad. Busa gitawag kining maong syudad og Babel. Kay didto gilibog sa Ginoo ang sinultihan sa mga tao ug gikan didto gipatibulaag niya sila sa tibuok kalibutan. Magaampo sa pulong sa Dios. Amahan mga langit non, mapasalamaton kami nga ining matahom nga kagabion sa adlawng Sabado. Samtang kami magapamati sa imong pulong, salamat Ginoo sa imong pagkamaayo sa imong pagabuhaton sa matag usa namo kakinabuhi. Salamat Lord sa imong balang espiritu nga may magatabang kanamo sa kanunay sa pagsabot sa mga kahulugan diha sa pulong sa Ginoo ug sa mga tinago nga mga butang nga gusto nga imong ipaabot sa matag usa namo kakinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus name we pray. Amen ug amen. Praise the Lord. Hallelujah. O karong gabi una mga igsoon, magtuon na sabta sa pulong sa Dios. O ang ato ang tema mao ni siya: ang talagsaon nga sala ug ang kinatibuk ang plano sa Dios alang sa kahimayaan ni Kristo. Praise the Lord. Karon atong tun-an ang talagsaon nga sala didto sa pagtukod sa tower sa Babel. Siguro naghunahuna ka nga layo ra kaayo ug walay hinungdan alang sa atong high-tech na nga panahon karon. Apan ang pangutana, asa nagikan ang daghan kaayong nagklase-klase mga lengguwahe sa tibuok kalibutan karon ug ang tanang grupo sa mga katawhan? Resulta ba ni sa sala? Maayo ba ni nga idea ug puno sa daghang kahimuan alang sa kahimayaan ni Kristo ug ang kalipay alang sa katawhan sa Dios? Maayo ba o dautan nga adunay panagbulag o pagbahin-bahin, independente nga estado sa politika nga abli sa tanan nga mahimong walay panagsinabtanay o panag-away? Sa imong kaugalingon, unsa ba ang pinakaugat o pinakahinungdan sa imong sala ug unsa bay gihunahuna sa Dios niana?
ug unsa ba ang iyang gibuhat sa pagluwas alang kanimo gikan niana. Okay, magsugod ta pinaagi sa pagpatin-aw sa usa ka makalilibog nga butang diha sa atong gibasa karon. Ang Genesis chapter 11 verse 1 to 9 daw nagahulagway kung asa nagagikan ang mga lingwahe. Apan magbantay ta kung magbasa ta diha sa Genesis, pahibalo lang nga diha sa chapter 10 gihulagway ng daan ang katawhan ug lingwahe before pa ang Tower sa Babel diha sa Genesis chapter 11. Pananglitan kung imong tan-awon ang Genesis chapter 10 verse 5, nagaingon ang pulong sa Dios. Mao kini sila ang mga kaliwat ni Japet. Sila mao ang gigikanan sa mga tawo nga nagapuyo sa mga baybayon ug mga isla. Ang matag pamilya nila nagapuyo sa ilang kaugalingong dapet nga sakop sa ilang nasod ug may kaugalingon silang pinulungan. Unya kung muadto ka sa Genesis chapter 11 verse 1, nagaingon, kaniadto usa lang ang pinulungan sa tanang mga tawo sa tibuok kalibutan. Ang author nakabalo kung unsa ang iyang pagabuhaton. Wala jud siya nakalimot diha sa chapter 11 verse 1 kung unsa ang iyang gisulat diha sa chapter 10 verse 5, verse 20 ug diha sa verse 31. Tulo ka bersikulo ang milabay. Ang sulbad niini, mga igsoon, is atong ilhon nga ang author wala siya nagbutang sa duha ka istorya in chronological order. Una, iyang gihulagway ang pagdaghan sa mga tao ug sa lingwahe diha sa chapter 10. Ug unya, iya na usab nga gihulagway kung asa tinuod nagikan ang pagkabahin-bahin ug nagkalain-lain nga mga lingwahe diha sa chapter 11 verse 1 to 9. Usahay, aduna tay makakurat nga istorya mahitungod sa kung nganong nahitabo ug mabutang nato diha sa sinugdanan sa maong panghitabo. Ug usahay pod atong mabutang diha sa ulahi sa mahong panghitabo. Pagkahuman sa baha ang Dios miingon kang Noah diha sa Genesis chapter 9 verse 1 nga unya gipanalingin niyan sa Dios si Noe ug ang iyang mga anak ug giingnan. Panganak kamo aron mo sanay ug malukop ang tibuok kalibutan. Ug mao ni ang iyang gihulagway diha sa chapter 10. Nahitabo kini nga ang katawhan ug ang lingwahe nagadaghan. Susama ba sa usa ka katumanan kung unsa ang mando sa Ginoo? Susama ba sa pagkamatinumanon? Unya, kung imong tan-awon diha sa chapter 11 verse 1 to 9, mura ba og nahulog sama sa bomba nga nihikan nato nga dili matinumanon o dili usab mo kaylap. Unya nagapundok-pundok og mikanawag ang Dios aron sa paghugno sa ilang dili pagkamasinulundon o gihimo ang ilang mga pundok nga imposible. Iyang gilibog ug gibungkag ang ilang pagkahiusa ngadto sa daghang katauhan ug daghang nga lingwahe. Adunay duha ka sala nga mabutyag o atong mahibuloan karon. Dinhi atong tun-an sa pipila ka minuto ug atong makita nato dinhi kung unsa ang sala ug unsa ang hukom sa Dios. Una ta mangutana kung nganong kining tanan nahimong disenyo alang sa kahimayaan ni Kristo. Atong balikon og basa ang verse 1 hangtod sa 4. Kaniadto, usa lang ang pinulungan sa tanang mga tawo sa tibuok kalibutan. Gikan pa kang Adan hangtod sa panahon sa pagsugod og tukod sa Turi sa Babel. Isa lang ang pinulungan, isa ka klase sa katawhan, mo na ang nasulat dira. Sa ilang pagbalhin-balhin gikan sa sidlakan, nakaabot sila sa usa ka patag nga dapit sa Shinar ug didto sila namuyo. Unya, mingon ang mga tawo, nagtukod kita og usa ka syudad nga may turi nga sangko sa langit aron mahimo kitang bantugan ug aron dili kita magkatibulaag sa tibuok kalibutan. Uya kay sila pangandoy. Grabe ang ilang pangandoy dinhi. Busa nagabuhat sila og mga tisa ug gipagban nila kini og maayo aron mugahi gayod. Tisa ang ilang gigamit imbis bato ug aspalto ang ilang gigamit ingon nga semento. Ang kagustuhan sa Dios alang sa tanan niyang mga katawhan nga dili nato pangitaon ang kalipay diha sa pagdaig sa uban nga nika nato. Dili nato buhaton ang mga butang nga musika ta aron daygon ta sa uban.
apan atong himuong kalipay ang pagdaig sa atong Dios tungod kay mauna ang katuyuan sa Dios alang kanato. Amen? Praise the Lord. Ang susi sa maong statement nga ato makita kung unsa ang mga sala sa mga katawhan naa diha sa verse 4. Una, ang ilang tumong mao ni ang unang sala. Ang ilang tumong mao ang pagtukod og syudad. Okay. Sala ba nga aduna kay plano nga magtukod og syudad? Okay. Ikaduha, ang ilang tumong mao ang pagtukod og tower sa mga syudad nga moabot sa langit. Praise God. Ikatulo, ang ilang tumong nga magkaroon sila og ngalan nga mahimong ilado sa tibuok kalibutan alang kanila. Ikaupat, ang ilang tumong mao nga dili sila magkatibulaag sa tibuok kalibutan. Kining unang duha ka sala managsama lang sa sunod nga duha ka sala. Ang pagtukod og syudad mo'y usa ka pamaagi aron malikayan ang pagkatibuag sa ngadto sa tibuok kalibutan. Ug ang pagtukod og tower nga moabot sa langit susamo usab sa paghimo og ngalan alang sa ilang kaugalingon. So, ang syudad ug ang tower mao ni ang panggawas nga pagpahayag nga anaa sa kinasuluran nga sala. Kung unsa ang naa sa ilang kasing-kasing migawas sa mao nga paagi sa pagpahayag. Ang duha usab ka sala mao ang paghigugma sa mga pagdaig sa mga tao. Mura ba og nagapangandoy ka nga daygon ka sa mga tao tungod sa imong nabuhat. Ug ang paghigugma sa imong seguridad mao nang nagtukod sila og syudad tungod kay dili nila gusto nga kuhaon ang risgo nga punuon ang kalibutan. Ang kabuton sa Dios alang sa mga katawhan dili nga magkalipay kita tungod sa pagdaig sa uban kung unsa ang atong nabuhat. Apan ang pagpangita sa kahibalo o kalipay sa pagdaig ngadto kaniya. Mao ni ang kagustuhan sa Dios alang sa iyang mga katawhan. Ang iyang kabubuton dili mao nga mahimo tang secured sa siyudad o tower nga atong nahimo. Dili gusto sa Dios nga magsaligtas sa atong kakayahan, kundi ngadto sa kakayahan sa Dios ug malipayon kitang nagasunod ug nagabuhat niini. Ang talagsaon nga sala sa mga tao bisan pa ni atong nahumana ang baha mo'y usa ka pagpahinumdum alang sa sala, alang kang Noah ug sa iyang mga kaliwatan. Nagpasabot kini nga walay mas maayo nganhi kanato pagkahuman sa maong baha kaysa kaniadto nga wala pa mahitabo ang baha. Ang kondisyon sa tao, susama lang gihapon kang Adan o kang Iba. Sila lang gihapon ang modesisyon kung unsa ang makaayo sa ilaha. Naghunahuna ang tao nga makabarog gihapon sila o makapahayag sa lugar sa Dios. Hangtod karon, ingon usab niini ang hitabo sa atong henerasyon. Maningkamot og buhat sa mga butang nga makapatuboy sa kaugalingon ug halos nalimtan na ang Dios. Mo ni istorya sa katawhan sa kalibutan gikan kaniadto ug hangtod karon gawas sa grasya nga pamaagi sa pagtubos ni Kristo kanato. Amen. Praise God. Adunay duha ka butang diha sa Genesis chapter 11 verse 5 nga signal nga ang tao padulong na ibutang sa iyahang lugar. Atong basahan ang verse 5. Unya gitan-aw sa Ginoo ang pagtukod sa syudad ug sa turi sa mga tao. Una, gitawag sila nga mga anak sa tao. Kung imong tan-awon sa laing pinulungan, gitawag siya og mga anak ni Adan. Ang pagtukod sa maong syudad ug sa maong tower is pareha lang sa kung unsa ang gibuhat ni Adan sa diha nga miribildi siya batok sa Ginoo ug mikaon sa bunga sa kahoy. Ang makasasala nga kinaiya ni Adan miadto ngadto sa iyang mga kaliwat, apil na ka ug ako didto. Walay nabiyaan kitang tanan na apil tungod sa ilang gibuhat. Ikaduha, nagaingon usab siya nga ang Dios mikanaog aron sa pagtan-aw sa mong syudad ug sa tower. Usa kini kabalaan nga pagyubit o scorn. Ang author nagayubit o sa maong tower sa pag-ingon nga ang Dios mukanaog. Okay, alang sa mga wala nakasabot kung unsa nang nagayubit, murag scorn or mock ba, pakaubos nila ang Dios. Mikanaog aron sa pagtan-aw niini. Kini maong turi hilabihan pakalayo gikan sa langit kung imong tan-awon.
Dili kini makita sa Dios gikan sa langit siyempre. Ang Dios makakita sa tanan sa bisan asa nga dapit. Mayon ka nga grabe ilang kon moabot sa langit niya. Ning kanaog jud ang Dios kay gitan-aw. Pero kung yung tan-aw nagsuon, ang turi dili pa gid kaabot sa langit. Dili pa na makita dito sa langit ang turi. Apan ang Dios tungod kay makikita man siya sa tanang butang, motong iyang ipakita sa Biblia nga makita siya, makahibalo siya kung unsa ang binuhatan sa tao. Apan kung gusto nimo ipakita ang katawanan nga kinaiya sa tao ngadto sa Dios, ang makadaot nga garbos sa gamay lang niyang nahimo, you take some rest. Og mo istorya ka with irony, imong ihulagway ang Ginoo nga nagtan-aw nimo tungod lang ni anang imong giingon nga dako kaayo nga turi nga moabot sa langit. Igsoon, dili nimo matupngan ang Dios. Amen. Praise the Lord. Karon, unsa ba ang tubag sa Dios ni ining talagsaon nga sala sa mga tao nga mibalibad nga punuon ang kalibutan sa himaya sa Dios? Og sigurohon ang kinabuhi sa mga syudad, og mosulay sa pagtuboy sa ilang kaugalingon ngadto sa lugar sa Ginoo. Ang Genesis chapter 11 verse 6 to 8 nagaingon, atong balikon pagbasa, mingon siya, kining mga tawhana nagakahiusa ug usara ang ilang pinulungan o kining ilang ginabuhat sinugdanan pa lang sa ilang pagabuhaton. Sa dili madugay mahimo na nila ang tanan nga gusto nilang buhaton. Busa dali manaog kita ug libugon nato sila pinaagi sa paghatag kanila lain-lain nga pinulungan aron dili sila magkasinabtanay. Busa gipatibulaag sila sa Ginoo sa tibuok kalibutan ug naundang ang ilang pagtukod sa syudad. Unsa ba ang iyang giingon diha sa verse 6? Tanawa. Usa lang sila kakatawhan ug usa ka pinulungan. Usa ka signal nga dili lang mahitungod sa pagbahin sa ilang lingwahe, apan mahitungod usab sa pagbahin sa ilang katawhan ngadto sa daghang katawhan. Ang iyang plano mao ang pagpadaghan sa ilang lingwahe ug sa katawhan. Ug nagaingon diha sa verse 7, busa dali manaog kita. Ug libugon nato sila pinaagi sa paghatag kanila lain-lain nga pinulungan aron dili sila magkasinabtanay. Niini nga pamaagi ang Dios nagpatibulaag kanila ngadto sa tibuok kalibutan. So, ang tubag sa Dios sa ilang pagsupak o pagkaarugante mao ang paglisod-lisod o dili pagsinabtanay sa matag usa. Mao kini ang katumanan sa mga plano sa Dios alang sa tibuok kalibutan. Ang Dios nagatukod dinhi sa kalibutan ug usa ka sistema pinaagi sa garbo sa managlahi nga grupo sa katawhan nga nagapugong sa garbo sa lahi nga grupo sa katawhan. Ang Dios nahibalo kung unsa ang kakayahan sa tao nga iyang gibuhat sama sa iyang dagway o gihatagan niya sa kahibulungan nga kagawasan sa pagpataas sa ilang kaugalingon sama sa nahitabo sa atong panahon karon. Iyahay o pataasay sa kinabuhi o pagdisenyo sa kanya-kanyang sistema sa seguridad nga walay pagsalig sa Dios. Ang atong panahon karon, ang kalibutan nagkanya-kanya og pangita og mga paagi kung unsaon nila pagprotekta ang ilang mga ginsakupan. Nakalimot nga adunay Dios nga andam nga mutabang ug andam nga musapnay sa mga tao nga andam magpaubos sa ilang kaugalingon ug muduol sa Dios aron sa pagpangayo ug pakitabang. Kini mga gibuhat sa kalibutan karon adunay limitasyon. Ang mga nilibuan ka mga lingwahe sa tibuok kalibutan ug ang nilibuan usab ka managlahi mga katawhan nga naglimita sa kinatibuk ang pangandoy tungod sa pag-aarugante sa katawhan. Sa atong panahon karon, ingon nga mga Kristohanon adunay usa ka sekreto alang sa mga katawhan sa Dios nga makapadayon ug mahimong madaugon. Ug ato nang makita diha sa verse 6 atong basahon pagbalik. Okay. Mingon siya, kining mga tawhana nagakahiusa ug usara ang ilang pinulungan. O kining ilang ginabuhat sinugdanan pa lang sa ilang pagabuhaton. Sa dili madugay mahimo na nila ang tanan nga gusto nilang buhaton. Dili nga bersikulo nga igsoon. Atong makita ang sikreto aron mabuhat nato ang gusto nato nga pagbuhaton alang sa kaayuhan sa pamilya sa Dios. Mao ang magkahiusa. Adunay pagtinabangay. Magkahiusa sa pagdaig sa Dios.
magkahiusa sa pagbuhat sa buluhaton para sa Dios, magkahiusa diha sa ebanghelyo nga mao ang grasya mahitungod kang Kristo. Sa diha nga ang pamilya magkahiusa ug magtinabangay, sayon lang ang pagbuhat sa tanang buluhaton, especially ang mga buluhaton alang sa kahimayaan ni Kristo. Amen? Mao di ay sekreto igsoon. Aron ka magmadaugon, aron ka magmalipayon, aron ka magpuyo diha sa kadagaya. Ang pamilya sa Dios magkahiusa sa pagdaig, pagpangayo, kung unsa ang inyong gipangandoy sa kinabuhi igsoon. Karon, mo padulong ta sa usa ka pangutana sa kinatibuk-an nga disenyo sa Dios nga mao ang para sa kahimayaan alang kang Kristo. Ibutang sa imong hunahuna ang usa ka prinsipyo. Sa diha nga tugutan sa Dios ang usa ka butang, gitugutan na niya tungod sa usa ka rason. O kana nga rason apil na sa plano nga mao ang paghimaya ni Kristo. Ang mga lingwahe sa kalibutan mauna ang paghukom sa Dios sa sala ngadto kanila kaniadto. O kana sila disenyo sa Ginoo para sa kinatibuk-an nga plano sa Dios alang ug aron sa paghimaya ni Kristo. Ang Dios dili mo lihok kana bitaw makaingon ka nga usahay lang or aksidente lang o wala tuyo o wala dahuma. Kung iya ning gitugutan ang talagsaon nga sala sa garbo ug pagsupak ug pagrebilde dito sa kapatagan sa Shinar, nakabalo siya kung unsay iyang buhaton ug unsay iyang tubag sa maong hagit. Nagpasabot lang ni nga ang mga katawhan ug mga lingwahe sa tibuok kalibutan dili lang kay nahuna-hunaan lang. Apan mao kini ang hukom sa Dios sa sala. Ug sa susamang nga panahon, usa na ka disenyo sa Dios alang sa kahimayaan ni Kristo. Karon mangutan ta pag-usab. Sa unsa nga pamaagi nga kining talagsaon nga sala ug ang sangputanan sa pagbahin-bahin sa lengguwahe sa kalibutan na himong serbisyo aron sa pagmagnipay sa kahimayaan ni Kristo, pagpadako sa kahimayaan ni Kristo. Okay, ako i-share sa inyo ang 5 ka mga butang nga nagakahitabo. Una, nahimong gibantayan ang mga Kristohanon. Ang pagbahin-bahin sa Dios sa kalibutan ngadto sa nakalaing-laing mga lingwahe nagababag sa pagsaka sa usa ka kinalibutanhon makanunayon nga supak sa Kristohanon nga estado nga magkaraon og gahom nga muwala sa tanang Kristohanon. Mao nang usahay makahunahon nata nga ang pagkabahin-bahin sa lingwahe ug kultura ug sa katawhan ug pampolitika nga estado mao'y nahimong babag sa world evangelization. Ang pagpakaylap sa kahimayaan ni Kristo dili sa ingon ni ana ang nakita sa Dios. Mas concern ang Dios mao nang ang ihang concern igsoon is mao tong ang mahitungod sa kadelikado sa pagkapareho sa mga katawhan kaysa pagkabahin-bahin sa katawhan. Kita nga mga katawhan layo usab sa dautan nga mahimong matugutan nga magkahiusa diha sa usa ka lingwahe o usa ka panggobyerno. Ang gospel o ebanghelyo para sa kahimayaan ni Kristo mas mikaylap pag-ayo o milabong ug mas labaw pa tungod kay miabot sa 6,500 ang lingwahe sa tibuok kalibutan. Grabe no? Daghan kayo og giabutan. Daghan kaayo ang mga lingwahe, klase-klaseng lingwahe diri sa kalibutan. Ug matud pa sa akong asawa, unsa na? Kadaghan ba na? Tinuod ka na? Kung atong hinahinayon lang nato, kung dili lang ta sa ato nga lugar, perti nang daghana sa Bisaya, Mansaka, Nitibo, Waray, perti yung daghana igsoon sa atua lang sa Pilipinas lang perti nang daghana nga lingwahe nga atong matun-an. Muna diri igsoon mas maayo, mas ningnindot ang mga pagdaig sa mga katawhan sa kalibutan karon nagkalain-lain nga mga pinulungan nga nagdaig sa atong buhi nga Dios. Ug ang ikaduha igsoon nga nagakahitabo is mo ni siya ang garbo na bungkag. Katong pagtukod sa turis sa Babiligson kung natuman to, grabe dako kay ang garbo para sa ilaha kung natuman to. Pero tungod kay ang Dios na sayod man sa tanan, mao tong siya ang nangitag pamaagi. Ang istorya mahitungod sa turi sa Babel nagahimaya kang Kristo. Siguro adunay mangutana, sa unsa nga pamaagi nga nagahimaya kang Kristo? Tungod kay kini nagahisgot sa katapusang mga adlaw
ang dako o kinatibuk ang plano sa panggobyerno kung asa ang mga Kristohanon gipanglutos sa bisan asa nga dapit. Katong istorya sa Babel igsoon, mao to ang padulngan ni ato is mao nang atong panghitabo karon sa kalibutan. Sa katapos sa mga adlaw, ingon siya dire, paluagan sa Dios ang pagpugong sa mga dautan, ang Antichrist. O gitawag na sa other nga translation, the man of lawlessness o ang daotang tao. Nga gitawag ni Apostol Paul diha sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 3. Atong basahon. Ingon siya, ayaw gyud kamo pagpalimbong kanila bisan unsa pa ang ilang isulti tungod kay sa dili pa moabot ang Ginoo ang mga tawo mosupak sa Dios ug motungha ang taong dautan nga daan ang gitakda nga laglagon. O imong tanawon diha igsoon, kining taong dautan og man of lawlessness or Antichrist moabot na sa kaulihian nga panahon. O siguro karon kung atong tan-awon ang kalibutan naa pa lang ta sa sugod-sugod pa lang na igsoon sa muabutay nga mga trahedya sa kinabuhi, mga paglutos sa mga katawhan sa Dios. Mo na siya igsoon. O gitawag po na siya ni John og beast or mananap. Kung imong tan-awon ang Revelation chapter 13 verse 3. Atong basahon. Sa verse 3, ang usa sa mga ulo sa mananap may grabe nga samad nga murag ikamatay. Apan naayo kini natingala gyud ang mga tao sa tibuok kalibutan ni ining mananapa. Ug nagsunod sila kaniya. Imong tan-awon igsoon, gitawag ni Apostol John og beast or mananap. Mao na ang gipakita didto ug ato nang matun-an ug sa kapanahunan karon igsoon, wala pa man nato na siya na sinati nga adunay tao nga mugawas nga moy mulinglas sa tanang mga tao, but mo nang mahitabo igsoon sa umaabot. O ingon ang Biblia, kung imong tan-awon ang 2 Thessalonians, ang kalibutan karon paluagan, ingon siya, paluagan sa Dios ang pagpugong sa kay Satanas. Mo nang ang makaingon ka karon ba ang panghitabo karon sa kalibutan, naunsa naman nga grabe naman kay mga panghitabo ngano di ay. Ang usaday karason igsoon nganong grabe ang panghitabo karon tungod kay gipaluagan sa Dios ang pagpugong kang Satanas. Gipaluagan niya ang paghigot sa iyang sa pisi o gipasagdaan niya nga makapamuhat si Satanas tungod kay nga naman naanata sa kaulahian nga panahon. Mo na ang isa ka pamaagi diha igsoon nga mahibaluan nato nga naanata sa ulahing panahon. Amen. Niya nang higayuna musaka ang dako ug kinatibuk ang pagpangdani sa mga katawhan. Ug adunay mahitabo nga grabe kaayo nga pagpanglutos sa mga Kristohanon. Apan adunay link nga ato makita sa mga nagrebelde dito sa Shinar. Ang turi nga ilang gitukod gitawag kini og turi sa Babel. Kung atong balikon pagbasa ang Genesis chapter 11 verse 9. Ang pulong nga Babel sa Hebreo gibalik-balik na sa makadaghan over 200 times diha sa Old Testament o gihubad na sa pulong nga Babylonia. Sa diha nga ang author nagasulat diha sa Genesis 11:9, maong ang ngalan gitawag og Babel tungod kay kilibog sa Dios ang ilahang lingwahe sa tibuok kalibutan. Mao kini ang pagbutang sa syudad sa Babylonia. Nagpasabot nga ang Babylonia uban sa ikapasigarbo nga mga tore ug mga pader ug mga tanaman ug ang ilang mga Dios-Dios maoy usa ka makaluluoy nga paghago kumpara sa Ginoo. Kung kining pangalan nga Babel o Babylonia mo'y usa ka pangalan nga gihatag ngadto sa mananap sa mga syudad diha sa Revelation chapter 14 verse 8 to 9. Ato ra gong basahon siya. May ikaduhang anghel nga misunod og miingon, nagunob na ang inila nga syudad sa Babylonia. Kay ang iyang mga lumulupyo mao ang nagtintal sa mga tao sa tibuok kalibutan nga mosunod sa ilang mga daotang binuhatan nga gikayugtan sa Dios.
may ikatulong anghel nga misunod usab ug miingon sa makusog nga tingog. Ang tanan nga nagasimba sa mananap ug sa iyang rebulto ug nagpamarka sa marka sa mananap diha sa ilang agtang o sa ilang kamot. Muni ang panahon igsuon nga moabot na si Satanas nga magpinugsanay na nga adunay nay pagtatak sa 666 sa ilang tuong kamot o sa ilang agtang. Ingon sila diha wala nay makapamalit o wala nay makapamaligya kung wala kay tatak diha o dili ka mo dawat o imong kalimtan si Kristo nga imong Dios. Og tungod niini ang himaya ni Kristo misanag tungod kay bisan pa nga ang Babylonia nahubog sa dugo sa mga Kristohanon nga martyrs nga ilang gipamatay. Kung atong tan-awon ang Revelation chapter 17 verse 6, susama lang siya sa turi sa Babel. Mabutang lang kini sa wala. Kanang pagpamuhat ni sa Satanas igsoon, dili na siya magpadayon. Dili na siya magpabilin. Tungod kay adunay paghulagway dinhi nga mawala siya sama sa siya sa kaulahiang adlaw sama sa turi sa Babel. Basahon nato ang Revelation chapter 8 verse 5, 7 and 10. Ayan siya. Kung tapukon ang iyang mga sala, sangko na kini sa langit. Kay daghan kaayo ang mga gibuhat nga daotan. Kung imong tan-awon, ikumpara nimo sa turi sa Babel igsoon o karon kining sa Babylonia. Katong plano nila nga magtukod og turi sa Babel nga moabot sa langit igsoon. Kung natuman to, kung imong tan-awon diri ikumpara nimo diri igsoon, usa to siya kasala. Wala pa nila nabuhat, natiwas ang turi, pero ang sala nga ilang nabuhat igsoon niabot na sa langit. Kuya kay sekreto igsoon no? Ingon siya diri, kung tapukon ang iyang mga sala sangko na kini sa langit, kay daghan kaayo ang mga gibuhat nga daotan. Ug dili gayod kini kalimtan sa Dios. Kung giunsa niya pagpasigarbo ug pagpatuyang sa iyang bahandi, mausab ang ibalos nga kalisod ug kasubo kaniya. Nagtuo siya nga rayna siya ug dili gayud magsubo sama sa mga biyuda. Magalantaw siya sila sa halayo hang tungod kay mahadlok silang maapil sa silot nga alang kaniya. Moingon sila pagkaanugon sa inila ug gamhanan nga syudad sa Babylonia. Kay sa hamubo ra nga panahon nasilutan siya. Ning ambak lang ta igsoon tungod kay ang panahon nato hamubo lang. Ug imong makita dito igsoon, ang turi sa Babel, wala, kung imo siyang tan-awon, wala gyud siya nadayon. O kanang Babylonia nga maghari-hari sa tibuok kalibutan sa umaabot nga panahon igsoon, dili pud siya magdugay. Kaya nga naman, ang Dios ang makahanay na ng tanan. Sa katapos sa mga adlaw, ayun siya, luagan sa Dios, ang pagpugong sa iyang gibutang sa mga nasod. Magtubo sila uban sa garbo sa Babylonia, ug ang mga Kristohanon mag-antos, ug unya sa kalit lang, si Kristo moabot aron sa pagpildi o pagpatay sa taong dautan uban sa hangin sa iyang baba. Nagaingon diha sa ikaduhang Tesalonica chapter 2 verse 8. Atong basahon. Apan kun makuha na kini, magpakita na siya. Apan sa pag-abot ni Ginoong Hesus, laglago niya kining daotang taong dautan. Puuhon niya kini pinaagi lang sa iyang huyop. Dili magpabilin ang Babylonia igsoon. Sama sa giingon nga wala nagpadayon ang turi sa Babel, dili usab magpabilin ang Babylonia nga mahimo mo'y maghari sa tibuok kalibutan nga multunar og dugay. Tungod kay nga naman naa si Kristo. On siya? Naa siya, dili siya mopasagad sa iyang makatawhan. Ug ang Babylonia, mawala na sa dayon. Ang garbo sa katawhan mawala na gikan sa kalibutan. Ang istorya sa Genesis chapter 11 verse 1 to 9, kadtong tanan, kung imong tan-awon, anino lang na sa dakong plano sa Dios ug kadaugan alang sa mga katawhan sa Dios. Sa kaulahian kanang tanan, katong gihisgutan didto nga kadaugan, katong tanan, pag-abot sa kaulahian, mauna ang kadaugan ni Kristo igsoon. Amen? Praise God. Ikatulo, nga nahitabo, ang matag grupo, makadawat.
Praise God. Ang sala sa Babel ug ang hukom sa Dios mo'y nagdala sa kinatibuk-an nga kahimayaan ni Kristo. Ang authority o gahom ni Kristo gipadako tungod kay naglatag si Kristo sa iyang kinabuhi aron maangkon sa bisan unsa nga lengguwahe, grupo ug mga katawhan nga nagatuo ug nagasalig kaniya. Tungod kay ang tanang otoridad sa langit ug sa yuta gihatag ngadto kang Kristo, mao nang gisugo ta karon nga mulakaw ug himuong disipulo ang tibok nasod kung atong tan-awon ang Matthew chapter 28 verse 18 to 19. Ang tubag sa sala, gibahin-bahin sa Dios ang lengguwahe ug ang nasod. Apan sa kaulahian, nagpadako kini sa otoridad ug gahom ni Kristo sa paghimog mga disipulo sa bisan unsang lengguwahe. Ang iyang gahom mas labaw pang mahimayaon tungod kay napungkag kini ngadto sa malaglahing lengguwahe ug katawhan ug nagdala og kalawasan. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Ang ikaupat, ayan siya, ang ebanghelyo or ang gospel na himaya. Ang dako nga parte sa himaya sa ebanghelyo, dili lang pang probensya. Apan nabungkag kini ngadto sa kada lengguwahe ug mga katawhan. Ug sa maulang gihapon, kailangan nato ipangsugilon ang mahitungod sa ebanghelyo. Ang mensahe mahitungod sa iyang kamatayon ug ang pagkabanhaw. Ang mensahe sa kapasayloanan ug pagkamatarong. Ug ang Roma chapter 1 verse 16 nagadasig kanato sa pagsangyo sa ebanghelyo. Ug ang pulong sa Dios nagaingon, giuluhan kini og ang gahom sa maayong balita. Verse 16, ayan siya. Dili nako ikaulaw ang pagsangyaw sa maayong balita, kay mao kini ang gahom sa Dios sa pagluwas sa tanang mga nagatuo, una sa mga Hudiyo ug sunod sa mga dili Hudiyo. Ang dako nga parte sa himaya sa ebanghelyo, dili lang pang probensya. Dili lang pang tribal religion. Apan nabungkag kini ngadto sa kada lengguwahe ug kada tawo. Praise God. Kung walay pagkabahin-bahin sa lengguwahe, kung ang talagsaon nga sala sa Babel wala mahitabo uban sa maong hukom, ang kinatibuk ang himaya sa ebanghelyo ni Kristo dili mudanag nga maanindot kaayo sama sa presma umutya sa nilibuan ka mga lengguwahe nga nagadahig sa Ginoo. Amen ba? Nilibuan ka mga lengguwahe ang nagadahig sa Ginoo karon. Imong madunggan sa internet, imong madunggan sa Facebook, nagkalahi-lahi nga lengguwahe nga nagadahig sa Ginoo. Amen? Mas nindot ang nahitabo igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Ikalima. Okay. Nadayig si Kristo. Sa katapusan ang pagdaig nga nadawat ni Jesus gikan sa tanang lengguwahe mas maayo kaayo. Tungod sa iyang pagkabahin-bahin kaysa usa lang ka lengguwahe ug usa ka grupo sa katawhan nga modayeg sa Ginoo. Mga pagdaig sa katawhan nga nagikan sa tanang tribo. Kung imong tan-awon ang Biblia igsoon, atong makita diha kung unsa kadaghan ang mga lengguwahe nga nagdayeg sa Ginoo. Atong basahon ang Revelations or Gipadayag chapter 5 verse 9 to 10. Ang pulong sa Dios nagaingon. Ano siya? Ug nagakanta silag usa ka bag-o nga alawiton nga nagaingon, ikaw ang takos nga makakuha sa linukot nga basahon ug sa pagtangtang sa iyang mga silyo tungod kay gipatay ikaw ug pinaagi sa imong dugo gitubos mo alang sa Dios ang mga tao nga gikan sa matag tribo, pinulungan, kaliwat ug nasod. Gihimo mo silang mga hari ug mga pari sa pag-alagad sa atong Dios ug padumalahon mo sila sa kalibutan. Praise God. Niabot man ang daghang mga tribo, miabot man ang daghang pinulungan, kaliwat ug nasod tungod kay kanang tanan igsoon. Usa na ka plano sa Dios aron mahimaya ang pangalan ni Kristo, aron mabayaw ang pangalan ni Kristo, aron mas madayeg, matuboy ang pangalan ni Ginoong Hesukristo. Amen? Ang gipadayag usab 7 verse 9 to 10. Ang pulong sa Dios nagaingon sa diha, ang daghang katawhan atubangan sa trono sa Dios. And siya, humani adto nakita ko ang mga tao nga dili maihap ang gidaghanon. Nagikan sila sa tanang mga nasod,
tribo, kaliwatan ug pinulungan. Nagatindog sila atubangan sa trono ug sa karnero nga nagabisti sila tag-as og pulos puti ug may gikuptan sila nga mga dahon sa palmera. Naninggit sila nga nagaingon, dalaygon ang Dios nga nagalingkod sa trono ug dalaygon usab ang karnero kay giluwas nila kami gikan sa silot. Tungod lang sa sala sa patag sa Shinar nga maoy nagahatag nga musaka ug mudaghan ang lingwahe. Natapos sa mas labing mahimayaong pagdaig ngadto kang Kristo gikan sa nagkalain-lain nga lingwahe sa kalibutan. Dalaygon ang Dios. Amen. Hallelujah. Tuguti nga ang tanang adunay gininhawa mudayeg sa Dios. Amen. Dalaygon ang Dios. Ikaw isa ka nga mudayeg sa Dios unya. Mudayeg sa pangalan ni Kristo, tungod sa iyang mga plano sa atong kinabuhi, tungod sa katumanan sa iyang mga plano sa atong mga kinabuhi igsoon. Ang tanang panghitabo nga nakasulat diha sa Biblia, nahitabo na siya aron matuman ang mga plano sa Dios ug mahimaya, matuboy, madayeg si Kristo nga atong manluluwas karon. Amen. Praise the Lord. Ug ang pulong sa Dios igsoon diha lang. Kabalo ko nga ang bala ang Espiritu magadagdag pa sa pagpasabot kaninyo, magadagdag pa sa pagpatinaw sa mga pulong, iyang mga tinaguan diha sa Biblia igsoon. Ato makita, okay man ang tanan mga plano sa katawhan igsoon, pero ang tanan plano sa Dios para moabuta dinhi karon. Amen. Praise God. Ug magapadayon ta ato sa atong communion. Praise the Lord. Kinsa to nang andam, ibayaw na to ang tinapay. Magampo ta. Magadul ta sa Dios, atong usisahon kung unsa ang tinuod nga kahulugan sa iyang lawas alang kanato. Sa gabi ang gibudhian sa Jesus mikuha sa tinapay, nagpasalamat siya sa Dios ug iya kini gipikas-pikas. Ug iyang gihatag siya mga tinunag miingon siya kini nga tinapay nga nagsimbolo sa akong lawas nga may nagantos alang kaninyo. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Kaysa matagkaon ninyo niini inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo. Lord Jesus, salamat Lord sa tanan. Salamat Lord sa imong pagkamaayo sa mga kinabuhi. Salamat Lord sa kahigayunan nga kami Ginoo makaduol, makahandom sa tanan nga imong gibuhat dito sa krus sa Kalbaryo. Ang imong lawas Ginoo mo ay nagsakripisyo dito sa cross alang sa among kaayuhan. But by your stripes we are healed. Lord, nagaingon ka sa imong pulong. Kung unsa ka, mausab kami. Wala kay balatian, mausab kami. Wala kay kahadlok sa dautan, mausab kami. Wala kay kahadlok sa balatian, mausab kami. Wala kay TB, wala kay tumor, unsa pa diha high blood, diabetes, arthritis, rayuma, mausab kami gahad. Kasi Lord, imo ming mga anak. Amo nang ginatuuhan, amo nang ginapahayag, amo nang ginabantala sa mga kinabuhi Ginoo. Tungod kay imong kasing-kasing. Imong kalipay nga magpuyo mi diha sa kaabundansya. Sa Lord, we believe nga among madawat kung unsa ang para sa mga agad. In Jesus' name we pray. Amen. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayo na to ang kupa. Sa mga gabi nga gibudihan si Jesus, mikuha sa kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Ug kini gihatag siya mga tinunong nagmiingon siya, kini nga kupa nga nagsimbolo sa akong dugo, nga mo'y nagdala sa bag-o nga kubinante nga walay katapusan. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Kay sa matag kaon ug sa matag inom ninyo ini inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord. Kini nga wine nga nagsimbolo sa imong dugo, nga mo'y nagpasaylo sa among mga kalapasan gikan sa among pagkabata karon ug hangtod sa mobalik ka. Salamat Lord sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong gugma. Tungod sa imong dakong gugma nabuhat nimo ang tanan alang sa among kaayuhan. Tungod kinasayod ka Lord Jesus nga dili na mo kaya nga mahimong matarong. Walay tao nga makasulod sa gingharian sa langit pinaagi sa pagsunod sa iyang pagkamaayo ug sa iyang mga binuhatan. Tungod kay Lord walay buling kunot ug mansa makasulod diha sa gingharian sa langit Lord. Busa tungod sa imong gibuhat Lord, nahimo kaming limpyo, nahimo kaming matarong, nahimo kaming angayan. Og dili na mo agad.
Dalaygon ka sa walay katapusan, Lord Jesus. Ug diha sa mong dugo, nagadagayday ang mga kaayuhan, mga panalangin alang sa mga katawhan. That's why karong gabi una among gina-claim sa among mga kinabuhi, amo nang madawat, amo nang ma-enjoy, Lord. Samtang kami nagkapaabot sa imong pagbalik. We honor you in Jesus' name. Amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat, Lord, sa tanan. Salamat kino sa mga katawhan. Salamat, Lord. The Lord bless you. Sa tanan nimong pagabuhaton, ang Dios makikuban kaninyo. Ang Dios magapanalangin kanimo. Ang imuhang source of income, ang Dios makikuban kanimo. Ikaw karon nga nagapaminaw sa kung tingog, sa bisan asa ka nga lugar nagapuyo, ang Dios makikuban kanimo. Ang grasya nga gikan sa Dios may magatudlo kanimo sa pagkinabuhi nga matarong. Walay pagkahadlok sa bisan unsang klase nga kahadlokan sa kalibutan. Tungod kay ang Dios nga magialagaran, Dios nga makagagahom sa tanan, Dios nga tag-iya sa kinabuhi. Salamat, Lord, sa pamilya sa inyo Covenant in Christ uban sa pagdala ni Pastor ni Rod Kiatson. Salamat sa pagpanalangin sa iyang kinabuhi, pagpakiguban ang tibok pamilya sa inyo Covenant in Christ. Salamat sa iyong pag-comfort, Father, sa among mga loved ones, Lord. Salamat Ginoo sa iyong grasya, may maghari sa lamang kinabuhi. Salamat sa kalipay ug sa kalinaw, God. Salamat, Lord, sa mga katawhan ang gugmag pagkamatarong mo yung maghari even sa nasod sa Israel. Salamat, Lord, sa mong pagpanalangin sa nasod sa Pilipinas, Ginoo, sa mo ang presidente sa nang nagdumala sa mong nasod, Father. Salamat, Ginoo, sa mong paggiya sa iyang kinabuhi, sa mong pagtabang sa iyang kinabuhi. Tungod kinasayod kami, God, kung wala ka sa iyang kinabuhi, Lord, wala gid siya mahimo. Salamat, Lord. We pray for salvation, God, sa mga presidente, even sa among mayor diri sa Davao. Salamat kini sa pagpanalangin sa iyang kinabuhi, paggamit kaniya, pagpakig-uban kaniya. Salamat sa mga frontliners, Lord, ikaw magatabang. O Lord, ang pagkamatarong mo magahari, Lord, sa nasod sa Pilipinas. O kining coronavirus, amo ang ginabadlong, ginabahin in the mighty name of Jesus. Gihinginlan ka namo nga dili ka makapanghilabot, especially sa mga anak sa Dios, in the mighty name of Jesus. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong gugmang walay puglaban. Salamat, Amahan, sa tanan. O karon ng Dios mismo o atong Amahan o kang Ginoong Hesukristo mo'y magagiya kaninyo. Ang Dios magahimo kaninyo nga magauswag diha sa gugma ngadto sa matag usa o ngadto sa tanang mga tao. O sa katapusan ang Dios maghimo kaninyo nga walay kasaway sa pagkabalaan sa atubangan sa Dios. O ang Dios sa paglaom magpuno kaninyo sa tanang kalipay o kalinaw diha sa inyong pagtuo. Aron mapuno kamo sa paglaom pinagi sa balang espiritu. Ang Dios magapreserba kaninyo sa tanang daotan. Ang Dios magapreserba sa inyong kalag. Ang Dios magapreserba sa inyong pagsulod ug sa inyong pagawas. Gikan karon og hangtod sa walay katapusan. Ug ngadto kaniya nga kaya mo hawid kaninyo gikan sa paghulog ug kaya nga modala kanato nga walay hugaw ug walay sala diha sa presensya sa iyang himaya uban ang nagapaupaw nga kalipay kaniya ug wala nilaing Dios ug manluluwas ang himaya, kahalangdon, kagamhanan ug gahom gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Amen ug amen. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan ug hangtod sa sunod higayon, especially og mga adlaw alas 9:30 sa buntag, magkita-kita ta sa church para sa atong church gathering. Bye bye, God bless. Ingat.